DXDC Radyoman Report. Subay sa gipagawa sa Davao City Police Office Traffic Enforcement Unit nga talaan sa first quarter karong tuiga, namatik dalang pag-usbaw sa mga disgrasya nga may kalabutan sa motorsiklo sa dakbayan sa Davao. Sa datos nga gipagawa ni DCPO at TEU Chief of Police Major Dexter Domingo, nga gikan sa buwan sa Enero hangtod sa Hunyo karong tuiga, dulang 3,000 ka motor ang mga nadisgrasya kung 30% nga pag-usbaw itali sa samang period sa miaging tuig. Sa maong ihap 59 ka kaso ni ini gilambagitan sa hit and run kon 0.2% nga kontribusyon sa entero disgrasya sa mga motor, diin duha ni ini kakaso pulos patay ang mga biktima, sama nila ni Ana Marita Lili ni atong inirog Marken Mariscal. Busak tambag sa usa ka eksperto sa motor nga si Janjan umawit sa mga riders mga maging responsable sa pagunit sa ilang mga motor kay aron malikayan ang disgrasya diha sa kadalanan. Dugang panli umawit nga kung magparking gani kinahanglan paungon ang makina kung automatic ang motor o ibutang sa neutral kung di-clutch ang dala nga motor, o kinahanglan sab nga dili magkumpiyansa kay ang disgrasya dili magsaba ni magtag-an kanu sa moabot, apan pwede kini malikayan kung mahimong responsable lamang ang mga nanag-iya og motorsiklo. Gikan sa Agdaw ning atong syudad sa Davao, kasama mo sa balitaw serbisyo publiko, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN.